Ang teksto sa atong ebanghelyo karon nga gikan ni San Marcos chapter 1 verses 40 to 45. Kini is about the encounter o panagimamat ni Jesus og sa usa ka sanlahon. And kini maong sanlahon miduol o milhud sa iyang atubangan ng ayo sa iyang panabang ug matud pa kung buot ka makaayo ka kanako. And the response of Jesus is with compassion. Ingon siya, buot ko, mamaayo ka. And immediately the leprosy left him. So mga igsoon, it is very clear in this gospel the demonstrations about faith, about mercy and compassion from Jesus, and the way of sharing the goodness of God. Faith, first faith. It was because of faith that this person who has leprosy approaches Jesus. Niduol siya kang Jesus tungod sa iyang pagtuo. Kung atong hinumduman, there was this norm in the society nga kung naa sila ingon ni ani nga sakit, dili sila pwede nga muduol sa daghang mga tao. They are forced into isolation. And that is the rule. Pero at this point, because of that faith of that man, matod pa, gibreak niya kini maong balaod. And this is a sign of overcoming rejections and fears. Siguro mga igsoon, kung ato kining pamalandungan, nindot nga makita nato ni anang tao ang ligon o ang iyang pagsalig sa Ginoo. O mangutana ta sa atong kaugalingon, doon na ba ko ingon ni ani nga with my brokenness I can always come to Jesus and ask His help. Matud pa ni Jesus sa matagigayon nga kita mo duol kaniya sa atong mga brokenness. Muingon siya, I do want to be clean. Mamaayo ka sa imong balatian. Secondly, mga igsuon, compassion. Compassion that heals. Ang gugma og kaluoy sa Ginoo, mo'y makaayo ka nato. Wala siya laing gipati sa iyang pagkakita ni maong tao. Sa iyang pagduol nga dunay pagtuo pagsalig, naluoy siya. Iyang gipaduol o iyang giduol ang tao o iyang gihikap nga ni adtong panahon na bawal ang paghimo ni ana. Pero iyang gi-break kini maong gining maong pamaagi. Tungod kay gusto niya nga ipaabot ngadto sa tao nga dunay sakit nga sanla ang iyang gugma og kaluoy. You know, my dear friends, compassion, true compassion goes beyond words, and it always requires actions. So mga igsuon, same with us. Daghan kita makitaan nga mga tao nga naanaa sa kalisod, umuduol ka nato tungod sa ilang kahimtang. Dili lang ang ilang gikinahanglan ang ato mga pulong, apan ang inahanglan sila sa ato sa panabang. So hinautunta nga sama ni Jesus, ato ipapati kanila nga kita adunay gugma o kaluoy sa ilang kahimtang, ug andam kita nga mutabang kanila. Ikatulo mga igsuon, if you observe, after nga siya naayo sa iyang balatian, gipinahan siya ni Jesus nga ayaw kini panugilon kan bisan kinsa. Pero the more nga iya kining gisangyaw mahitungod sa nahitabo o unsay nahitabo diha sa iyang kinabuhi. Actually, this is an expression
of sharing the goodness of God. Hinoon kita kung makabati ta nga doon na gayoy grasya nga atong nadawat gikan kaniya. Dako kayo ang atong kalipay. Magsadi ang atong kasing-kasing. And because of this, we are willing to proclaim about God and to share that goodness that we receive from God to others. Nindot kung mausap kini ang atong kinabuhi adlaw-adlaw. Knowing nga kitang tanan, dili lang mibati sa kaayo sa Ginoo, apan nakadawat kita sa daghang mga grasya o panalangin gikan kaniya. Og siguro kinitawag ka nato aron atong isangyaw kung unsa ka maayo ang Dios og unsa kita nga kanunay nga mosalig ngadto kaniya tungod kay siya ang tinubdan sa tanang kaayo nga ania kanato. Mga igsoon, kini tawag ka natong tanan to share God's goodness to others. Mga igsoon, sa atong pagpadayon ining santos nga misa, I hope we can have same words of this man. Unsa iya gingon, Lord, if you are willing, you can make me clean. And Jesus answered, I do want to be clean. And I hope this could be also our prayers today, to express our gratitude to God for His goodness and always to demonstrate our faith and trust in Him. Amen.